Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, uban sa mahal nga Birhen Maria, atong padayon nga iampo nga mahunong sa hingpit kining pandemic nga COVID-19. Padayon sa natong iampo ug pasalamatan ang ato mga benefactors, nga donors nga nagtabang nato dinhi. Nya karong adlaw ato man sang ipang-distribute ang atong mga bugas ngadto sa atong mga kaigsuonan, ato sang iampo nga magmalampuson o wala untay mga kakulian ang pag-distribute nato nining mga pagkaon ngadto sa mga kabos nato mga pamilya dinhi sa parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami, itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Gipakita usab sa anghel kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi nga nagpangidlap daw bildo. Nagikan ang maong suba sa trono sa Dios ug sa nating karnero ug midagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad. Sa isig kadaplin sa suba, may kahoy nga naghatag sa kinabuhi, nga mamungag kausa matag bulan, ug ang mga dahon niini tambal alang sa kanasuran. Walay bisan unsa nga tunglo sa Dios si kaplagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios ug sa nating karnero, ug simbahon siya sa mga alagad niya. Makakita sila sa naong niya ug ang iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. Didto wala nay gabii ug dili na sila magkinahanglan og mga suga o kahayag sa adlaw. Kaya ang Ginoong Dios mao may ilang kahayag ug maghari sila hangtod sa kahangturan. Unya miingon ang anghel kanako, matuod kining mga pulong sa kasaligan. Ang Ginoong Dios nga naghatag sa iyang espiritu ngadto sa mga propeta, nagsugo sa iyang anghel aron ipakita ngadto sa iyang mga alagad ang mga butang nga mahitabo sa dili madugay. Mingon si Jesus, mubalik ako sa dili madugay. Bulahan kadtong nagamping sa gipanagna dinhi niining libro ha.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maranatha, o Marika, Ginoo Jesus. Maranatha, o Marika, Ginoo Jesus. O Marika mo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Ilhon ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga masadya ug mga salmo. Maranatha, o Marika, Ginoo Jesus. Kay ang Ginoo halangdon nga Dios ug usa ka dakong hari, labaw sa tanang mga Dios. Sayang mga kamot, anang mga kahiladman sa yuta, ug ang kinatumyan sa kabukiran, iyaha usab. Iyaha ang dagat, kay siya man ang nagbuhat niini. Ug ang mamala nga giumol sa iyang mga kamot. Maranatha, o Marika, Ginoo Jesus. O Marika mo, muduko kita diha sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang Dios o kita ang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Maranatha, o Marika, Ginoo Jesus. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo. Ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod niining kinabuhia, kay tingali unyag hikalitan kamo niadtong adlawa. Kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayod kamo ug pag-ampo kanunay,
nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining panapos nga instruksyon ni Hesus sa iyang mga tinun-an, murag kuan kay siya kanang konkreto kayo ba? Kay iya nagyong gimensyon unsa may makapalipat nato dinhi sa kalibutan nga mo mahitabo hinoon, malipat ta, makalitan na hinoon ta sa kabubuton sa Ginoo nga kanang gitawag og katapusan sa kalibutan. Ang gusto gyud ni Kristo mga igsoon nga di ta makalitan inig katapos na sa kalibutan. Kana bang relax ra ta ba? Inig ka tapos na sa kalibutan or inig katapos atong kinabuhi nga relax ra ta ba? Di ta mura bitaw kanang nakuhas litag. Kakita mo ng ilaga nga makuhas litag or kanang manok nga makuhas litag or langgam unsa may mahitabo. Si kupo-kupo, sige gyud lugnog, tuyok-tuyok mo na sila. Sige gyud kisi-kisi na bang maratol og maayo ba? Kana untang inig-abot anang higayuna, relax ra ka, makuha ka litag, pundo ra. Ana. Ingon ra ka kaniron patay jud ko ani kay nakuha naman ko litag. Makuha kas COVID, relax ra. Ana, di gyud maratol ba? Masakit kag cancer, relax ra. Kani stage 2 pa ni ron, stage 3 na ni sunod semana. Ana. Nya inana mo. Di mo makalitan. Hala si kuan, unsa? Atong pag-birthday nako, sige tag sadya dito sa clubhouse sa Woodlands. Pag misa sad nako, misa ko dito. Pag human akong misa, ni dool ko diri sa aning lamisa sa akong personnel kaya pa to magsugo dayon, nakita nako si Remy nga naghilak. Nya nako ngano man kang hilak man kain siya. Ang bana sa akong maguwang namatay karon pa ko nahibaw. Nya relax kay siya. Nitapos po siya dito sa kaning kuan, kanini ang programa o niuna lang siya nga rigamay, pag-abot dire, ni-serve pa siya, relax kayo. Uli lang niya ko ugma, pader, nako, sige, uli lang ugma. Relax kayo kay siya nga serve. Pero patay na dito ang iyang bayaw, nga suod sa kayo, mura sa iyang igsoon. Indota na, karon ba nagmisa ta, nya tiksan ka, or na imo arini mo, hunghungan ka, imong bana namatay. Nya relax na kaysa. Bitaw namatay na di ay, Lord, tapuson lang nina kong misa. Nya relax kay ka ba? Di jud ka maratol nga, mo uba nya, mo biya din ka ngadto, imo jud ipakita nga magdagan gyud ka ana. Oy. Di ka ana malangit batasana. Relax lang. Pagkamatay sa kong papa kay tulo ka adlaw man ko atong way pahuway, kuhaan pa kog dugo niya dito ko seminaryo ato 2 months pa ko seminaryo niya akong papa wa naman gyud kanang terminal naman inako kamo na lay process ani sa pag gawas dinhi sa ospital unya ako matug sa ko dito seminaryo kay tulo ka adlaw na kong way tug niya ako man gyud galihok atong mayo pag-abot ako seminaryo higda ko dito sa infirmary, mura dyan kong patay, pertig yung kuana, perting tuga. Pagka mga alas 3 kaadlawon, gipukaw Coast Guard, Brad, nga naman, siya, tawag imong maguwang na telepono, naog sa kong adtos silong. Nya galakaw, may hagdanan siya. Nanako na imong papas inyo, nako, may di ay, siya, niya, patay na. Nako, kanisang garda wa sagi respeto gisultihan sa dayon ko alas 3 kaadlawon nako oma tubag ko dito ingon ako maguwang wa nas papa so sige unsa may plano siya amo sa ring ilakaw ang kuan kaning napapili sa nako sige kay mo anha lang niya ako unya pagka buntag
ilis ko, tambong ko sa misa, nya diha pa man may giasikaso dito sa opisina, kigihimom sa kwartong accounting, trabang pa ko dito, nya nanghideng ko sa among rektor, Nyor, muli ko ro Nyor, nga naman, namatay akong papa Nyor, nga no, man ka magsulti, kanus namatay nako, mga alas 2 kadlawon, nga no, karon pa man ka nisulti, nako, misa pamanta, niya na pa, mahaw pa, apel ba kadiyot, munas ginhawag ito na kong relax. Pero nindot sa doy. Pero nga nung na-relax man ko, kay porti naman akong atima ni Papa, nya kay baon naman ko nga padong na siya mo ending. Di relax na. Nya kamo, wa di mo mahibaw, nakaron galingkod mo diha, padong na mo ending. Di ba? Karon ba, ako gabarog ko dire. Padong na nis ending, wala ko kay baw kanos pero padong nis ending, doon na ni siya'y katapusan. Doon ay katapusan, bisan gani kaning atong misa, doon naman ni katapusan. Mao man bitaw na nga kon madugay na kay ko diri humili, magsigi na mog tan-aw sa relo, nga inyo pag yung lingion tong orasan sa loyo. Inyo jong ipakita nako nga tapusan na pader kay doon ay katapusan, oy. Nindot nang mag-expect kag katapusan kay makaanda man ka. Muna ang pasabot ni Kristo, muna siya, ayaw mo kaon og maayo, ayaw mo pagsigig hubog-hubog, niya ayaw sad mo padaog sa mga kabalaka aning kinabuhian. So kining kaon og maayo, nag-include na ni siya sa pag-acquire og mga butang. Kanabang panindot gyud balay, padaghan gyud kwarta para di gyud ko makabsas pagkaon. Mao man na siya kaon ba kaon. Mao man ginainyo aron ang akong anak dunay kanon, ang akong apo dunay kanon, ako gining dakuon akong yuta, ako gining dakuon akong negosyo kay para nis pagkaon. Kaon gyud. Gamayon jutayon ni nako akong anak kay unsa na lang unyay kanon. Kaon gyud. Nya kanang kaon di ay kanang atong ka-concern anang kaon. Maunay makapawagtang sa atong holiness. Mao bitaw nga ang atong kasagaran nga buhaton labi na karon musod ng Advent season, Lenten season, naa dayon ng fasting and abstinence. Bihaan day ng kaon. Nga naman, mao lagi na ibabag, di ba si Kristo? 40 days and 40 nights wa ni kaon dito sa desierto. Unsa may tintal siya wa? Himuan ning bato nga pan. Kaon gyapon. So ang tentasyon sa sayawa, kaon sad. Unang pari, dako na kay kugtiyan, natintal kay ni kaon man. Tanawa ng mga babae nga magsigig kuyog sa uyab, niya mangaon sila, di ba mo dako ang tiyan? Kabantay mo, na? Kay siging kaon, uy, patay ka diya. Huwag ang imong makaon, katong makahilos imong tiyan, lam. Anaragin na silang madaot, mangaon ta, nanaw na sila. Labi na karong nanay mga motor, asam ta mangaon, dool papakits, sirite nga to, ato dayos-luyos mga sakayang guba. Burot ang tiyan, sige magkaon. So pasabot lang nako nga bantayan ta ng kaon. Kay gi-mention na ba ni Jesus dili ay mo patuyang og kaon. Ya hubog-hubog, kanang hubog-hubog nag-include sa nasiyas bisyo. Kanang bisyo ba? Ang bisyo ra baros mga batanon kanang yung computer. Nya kita sad apil na ta mga tiguang hala cellphone gyud. Bisyo na biya na karon. Tanang bisyo, sugal, kanang mga kahilayan, kanang siging video disco, suroy-suroy, mga bisyo ba? Ang kanang bisyo para na enjoyment sa imong kaugalingon, ayaw sa kumpiyansa ana, kay mawa niya kaspassing. Di nakakahuna-huna nga naapay ending. Magsige na lang kag ingon nga, lingaw ta, arita. Mag-unwind ta. Oy, unwind ko taon, nahapit na kang ending. Makalitan niya ka. Niya ang sunod na makapawagtang sa atong focus sa ending, kana gyong kabalaka. Kabalaka ba? Kamo mga mabalakon man kay mo no? Di mo mabalakon? Oy, daghang mga mabalakon.
hadlok ayo unsay mahitabo sa future. Bisag sigig simba mabalakon lang gyapon, ako sad sigig misa mabalakon lang gyapon. Labi na gyud dili ko kapanghunaw og alkohol. Ala di ko kapanghunaw di usa unod ani ron. Ana ba? Masinghagan na yung sa Kristan alkohol dong. Mao nang wa jud ko magbutag alkohol aron mga matay tang tanan. David tayo ngutang sa ko dito sa taas mutang ko. Ang pasabot ba nga ayaw lag kabalaka. Nya nganong di man ta mabalaka? Kay didto ni adtong sunod nga kinabuhi matud pas unang pagbasa ang kadtong maong syudad wa na didtoy kamatayon pulos na kinabuhi nya naay daghang makaon didto ang pagkaon gabaha didto nya ayaw na sad kabalaka na mga bayronon kana mga utang kay didto wa na kay bayronon libre tanan libre gyud gingon bitaw tos unang pagbasa nya labaw tanan ang kuyaw kay didto kay wa na kono didtoy makasulod nga tinonglo sa Dios. Mga tinonglo ba? Unsa man kinsa man mga tinonglo? Kanang mga tao nga ni kontra sa Dios, misupak sa kabubuton sa Dios, tinonglo gid ta. Nya wa kuno na didto. So ang tuwa didto kana ra gyud mga tao nga relax kay dinis kalibutan kanang wa mawilis pagkaon, wa mawilis mga kahilayan o kalingawan, nya wa madaan ang mga kabalakas kinabuhi. Muna kon ingnon ani mo siya hasta no ang imong anak mamatay ugma, simbako kana impiernohono na. Kana simbako. Dok dayon ba? Kana mahitabo gino na kinidok-dok man ka ngano man ingon mas Kristo nga knock and it shall be open unto you. Nya ask and you shall receive. Simbako asa man ka simba inighaya iniglubong di simbako yung gana nya ask and it shall be given unto you nya knock and it shall be open unto you. Muna ay namog dok anang simbako kay madayo na noona kabalaka manggod na. Ayaw mo kabalaka kung wa mo kabayad sa inyong utang. Total, birahon raman ang inyong balay. Okay, mao man na nakagarantiya inyong yuta, birahon raman na. Nigbiraan na, wa na mo'y balay. Wa na mo'y yuta. Pero wa na sad mo'y utang. Di ba nindot? Nya kay wa naman kay kaon, hapit na kang matay. Nya kay hapit naman ka mamatay, padung na kang musod atong syudad, bag-ong syudad, nga wa na gyoy bayronon, nya wa nay kamatayon, wa nay sakit. Dili ba? Exciting, di ba no? Di mo ma-excited ana? Uy, kanindot anang syudara. Ako ganahan magadi ko moadtog Amerika, expired lang akong visa, wa pa ma-renew. Pero ganahan ko moadto sa Amerika kay nindot kay didto ang syudad nila. Di ba? Pero mas nindot pag dito kay Amerika mahal man kayo palitonon, dollar man sad. Nyagwa kay trabaho, patay man ka dito. Homeless man ka. Pero dito sa langit, oy wa na gyud problema, porting nindotas kinabuhi. No na bantay mo aning inyong kinaiya kay basin unya og makalitan mo sa ending. Karon honghongin na imong tupad. Andam nakas ending ing na ka lang ter andam nakas ending ikaw lang uroy dahi end oy ano sa na sila ikaw lang ending ha gusto na ka mo end tuom sa katong pader oy sigyaw-yaw na si panunglo mala mo dag matunglo mo nako basta ako apil bang puguan ang ending nga na god ending lang ta. May nang muenta nga relax kaysa muenta nga murag ilaga nga nakuha sa litag. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, ang mga pagtulunan nga gibilin ni Kristo kanato maoy maghatag og giya sa atong kinabuhi. Apan kinahanglan kitang mudangop kaniya isip tuburan sa tanan. Busa mo ingon kita, amahan dungga kami. Amahan, Dungga kami. Nga ang mga pagtulunan nga gibili ni Kristo sa simbahan, mutuhop na sa kasing-kasing sa tanang katawhan.
mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang kahapsay ug kalinaw nga nasinati sa atong nasod, magpadayon og mulungtad sa kahangturan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay hatagan nagpagpakabana sa ilang kaluwasan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan, ang imong mga pagtulunan nakapapukaw kanamo. Busa ihatag ang among gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salamat ka, O Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mong sa gupaw sa pusa. Kining pano, kining lino, kinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, tunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, unang itong Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimayay sa iyang ngalan alang sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi ni ining panagbinayluay sa mga halad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, og nga magadayeg kami magpasidungog og magasangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit,
sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, Husana sa kahitasan. Daygo na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo hang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langit tong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagkay gunang imong ngalan, uabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa iyo ka, mayroon sa langit.
kanamo karon adlaw. Upasayo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami itugyan sa mga pagsunay, inunuan luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay Kay imo man ang gingarian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagawag sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magtimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na nagkanimo, maunahan ka sa mga babae nga Upulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami
sa sala, karunong sa takna sa kamatayan, karunong sa takna sa Magampo kita. Ginoo, humana namo makalawat ang langitnong sakramento. Mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiyan, ining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Strong faith. Nya mahitabo ra ni kung dili gid ta magpadala aning sigig pangitag kaon, dili ta magsigig padala ning kahilayan o kalingawan o labaw sa tanan, di ta magpadala aning mga kabalaka aning kalibutana. So atong pasalamatan pag-usab ang atong mga donors nga nitabang nako nga matuman ang akong birthday wish, nga mao ang paghatag og mga 5 kilo rice o 10 menos tulo ka canned goods ngadto sa mga 1,200 ka mga pamilya. So murag niabot matingin nag 1,200 kapin ang atong mga ighatag karon. So pasalamat kay taana no, tong pakpakan ng atong mga benefactors, donors, kamo nga nitabang niini. Niya pahibalo sad nako ugma adlawng Domingo, unang semana sa Adbyento, first Sunday sa atong bag-ong tuig sa simbahan 2021. Mao na ra ba ng atong pagsugod na og handom sa atong 500 years. Kuan, naasa ta din himisa sa alas 5 sa buntag. Magsugod na ang atong misa matag Domingo, alas 5 sa buntag dinhi sa atong simbahan. So kinsa ninyo ang gustong musimba nga kanang bugnaw pang palibot o ngit-ngit pa gamay,
Hala, panganhim og alas 5 sa buntag. Pagbindisyon sa mga kalag. O amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw ta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag mo'y pagpapalong ipadala mo kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.